Duha ka babae nangambak sa first ug second Mactan Bridge. Patay ang milanding sa semento ug buhi ang milanding sa dagat. Bumbero ug Department of Energy mipahimangno sa paggamit og gas welding human miulbo ang welding shop sa Balamban. Wapay suspect ang kapulisan sa pagpatay sa duha ka pulis sa lungsod sa Mualboal. Subject sa buy-bust nga milabay og granada napusilan. Upat ka balay nasunog sa sitio Upper La Huerta, Barangay Lahog. May hapon Sugbo, Kabisayan, ania na mga balita, uban ang kanatibuk ang pwersa sa News 5 Cebu karong adlawng Lunes, petsa 24 sa buwan sa Nobyembre, tuig 2014. Ako si Glenn Soco. Amo nang ihatod ang mas sa iyong pagbalita inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Georgia, mga kapatid, malinaw ug nagmalampuson ang kalihukan kagahapon alang sa kasaulugan sa kapistahan sa Christ the King. Gibana-bana sa otoridad Glenn nga kapin sa 30,000 ka mga Romano Katoliko ang misalmot kagahapon. Jinky Bargio, Sugin Limi. Dulan sa 6,000 katao gikan sa nagkalain-laing religious sector sa grupo ang nagtapok atubangan sa Kapitolyo mga alas 3 kagahapon sa hapon alang sa kasaulugan sa Christ the King. Pagka alas 4, gisugdan ang Santos nga misa nga gipasiugdahan ni Cebu Archbishop Jose Palma ug matud ni ini nga mahinungdanon ang maong kalihukan kay gipakita dinhi ang tinud-anay nga pagtuo sa mga Sugbuanon kang Hesukristo. Paghuman sa misa, misunod ang prosesyon paingon sa Plaza Independencia, diin mas midaghan ang misalmot nga gibana-banang 15,000 ka mga tao. To be His most sacred heart. Sa Plaza Independencia, gipahigayon ng exposition o consecration sa Sugbo nga gipanguluhan ni Palma ug ni Cebu City Mayor Michael Rama. The similarity is we honor the same God, no? But the difference is there will be representatives coming from more than 100 countries, no? And that would make the celebration, that procession, special in many ways. They will witness how we Cebuanos, no? Make the Ang maong kalihukan sab nagsilbing dry run sa solemn procession nga himuon atol sa International Eucharistic Congress karong tuig 2016 ug giawhag sa Arsobispo ang tanan sa pagtambong sa kalihukan aron mapakita sa tibok kalibutan ang talagsaong pagtuo sa mga Pinoy. But at the time, knowing that it is a once in a lifetime event, I'm sure many will come. Samtang ginagmay lang ang mga insidente sama sa pagpanguot ang natala sa kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo atol sa maong kasaulugan kagahapon o gihulagway sa kapulisan nga generally peaceful ang kalihukan. Nakatabang sabmatud pa ang away ni Pacquiao ug Algieri hinungdan nga di kayo huot ang trapiko ug ang pagpanggawas sa mga tao. Based on the record, every time may away si Pacquiao, we experience na very peaceful. Jinky Bargio, News 5. Bisan pa man nga duna na initial itinerary ang Santo Papa alang sa iyang pagbisita sa Pilipinas sunod tuig, malaumon si Cebu Archbishop Jose Palma nga mausab pa kini ug moanhi sa Sugbo si Pope Francis. Ryan Sorote, Sugin Limi. Gibutyag ni Cebu Archbishop Jose Palma nga lakip good ang Sugbo sa orihinal nga gipropose nga bisitahon sa Santo Papa nga gisumiter sa Catholic Bishops Conference of the Philippines ngadto sa Vatican. Gani, nagsigig balik si Palma sa kauluhan aron makikita kang Manila Archbishop Luis Antonio Cardinal Tagle ug CBCP President Socrates Villegas aron hangyuon nga moagi ang Santo Papa sa Sugbo. Bisan ug wa pa mahitabo ang meeting sa CBCP sa Vaticano alang sa Pope visit, pipili na usab kahigayon nga personal nga gibitar ang Santo Papa sa mga obispo. We had invited the Pope. In the CBCP, we had invited the Pope. No? And part of the plan was really Cebu. But we are not the ones naman on the side. No? I think there are other considerations. Gipasalig ni Palma nga buhaton ang tanan alang sa paghangyo pa. Apan kundi na gyud mada, igo na lang sila sa pagrespeto sa desisyon sa Vaticano. Madayon man o dili, doon nagihapoy mga pagpangandam ang gibuhat ng Archdiocese of Cebu. In many ways, I was hoping it would make it, pero if that is the case, I submit to the decision of Rome.
si Cebu City Mayor Michael Rama mupadasab og imbitasyon sa Santo Papa ug nasayran nga una nang mipadag imbitasyon ang Kapariang Agustino sa Basilica Minore del Santo Niño kay naatol nga panahon sa sinulog ang pag-abot sa Santo Papa sa nasod. Ryan Sorote, News 5. Kabumbiruhan ug ang Department of Energy mipahimangno sa mga konsumidor sa paggamit og LPG tanks, acetylene o oxygen tanks. Matud nila, malikayan unta ang naitabo sa MAP Electrical and Marine Services Company sa Barangay Baliwagan, Balamban niadtong Biyernes. Andrea Patenia, Suginlimi. Patay ang tag-iya ni ini nga si Markel Pilapil ug naangol ang upat niya katrabahante. Matud sa kabomberohan, dako ang posibilidad nga leaking sa tangke mao'y hinungdan sa maong pagbuto. At the time, ang katong iyang kuan, tangke, doon na siya ay murag leaking. So ang katong iyang fumes nga mo that will come from the insides of the tank, mo to siya mo pos o kuan mo takot to siya kayo. Unya eventually mo kuan sa explosion. Kaya musubay naman na siya. Musubay na from katong nigawas unya dakot to kayo mo sudot to dito kuan sa tangke kay mo muhatag mo na siya extreme pressure gito so Posible sab nga hinungdan ang pag-backflow sa kayo nga misubay sa tubo sa welding torch, mao nga pahimangno nila nga kanunay limpyuhan ang welding torch aron malikayan kini. Ya kinahanglan limpyuhan din siya. Mo gini siya limpyuhan. Kay kung naka magamit ba kay basig na inasubsob dito nga kanang kuan ning mga particles ko gagmay. Kanya og gusto jud nga malimpyo. Pagkaan sa misig oxygen. Nananong gawas sa tubang limpyo na siya. Ano day kung hugaw, sir? Pangalitan, hugaw. Yan yung maghatag na ko. Kasi tilang, maghatag na nimo. Pero maghatag nimo, imo manisyan ko na ka ng later para musika. Hindi mo siya kagawas. Hindi mo kagawas kay kung sa ito pa. Muditik, lagyan po doon ang katong still, muditik nga po ito sa kayo. Mapusilidad na muwana, kasi muwalig siya, nagbalik. Sa spot report sa Balamban Central Fire Station, nasayran nga 25 kilograms sa oxygen tanks ug 11 kilograms sa pricey gas methane tank ang gigamit sa shop sa pagcutting sa mga tubo. Sa phone interview kang Balamban Police Chief Cesar Misola, oxygen ug price gas LPG mao ilang gigamit nga kombinasyon. Nga ang nagrabihan jud mayo ang kato si Markel Pilapil din kay siya may naduol. Nga naa siya duol sa tangke jud. Mo to'y nagrabihan jud mayo. Nga mo to na ang iyang parte siyang lawas nga nakatagkatag ang usa dito na ang dire sa may tiil pa dito na punit sa atop ang usa dire dito sa kahoy na sangit kusog man gid siya not okay tayo ug mao bitaw to among mga butang nga hugan ning uban. Matod sa BFP, mas luwas gamiton ang traditional combination sa oxygen ug acetylene alang sa pagwelding. Kung ilisan ang acetylene ngadto sa LPG o liquefied natural gas o methane, mas prone kini sa explosion sanglit mas combustible kini. Apan kung pugson gyud sa publiko ang paggamit og LPG tanks, matod sa Department of Energy, angay magmabinantayon sa paggamit niini. Susamang safety precaution sa paggamit niini sa panimay ang angay sundon sa paggamit og LPG tanks sa mga welding shops. Kinahanglang siguraduhon nga anaa sa maayong kondisyon ang tangke nga paliton. Pagpalit na to, di kuha na siya in good condition, dili tayaon, no kay nya kanang doon na siya sakto nga mga sealed man na siya kay nakatong mga LPG seal na siya. Nya maayo nga kondisyon ang iyang collar, ang iyang foot ring, no. So walay taya. So mo na siya usa nga atong tan-awon nga. Importante sabang regular check-up sa posibleng leaking gamit ang tubig ug sabon. Ang pagtaon na to, tan-awon nato nga walay leak. Ang usa na pagtaon nimo dito sa iyang valve, butangan nimo soapy water, no? Kanang sabon. So kung magbuwa-buwagan na siya dong na leak. So kung wala bibuwa, so walay leak. Ay kaduha pag-determine sa leak ang kanang baho, no? Kaya ng LPG man god ang iyang natural property na dili odorless na siya. So gibutangan na siya, gituyo na siya nga manimaho. Kung dunay leaking, kinahanglang pagmunta ng appliances, i-switch off ang tangke ug i-dilute ang hangin sa gas odor pinaagi sa pag-abli sa mga bintana. Andrea Patenia, News 5. Usa ka balay nga nagbilin og suga nga kanunay nagsiga
ang gidudaang hinungdan sa sunog kagahapon sa Barangay Lahog. Jinky Bargyo, Sugin Limi. Upat kabalay na sunog sa Upper Laguerta, Barangay Lahog kagahapon. Matod sa mga mulupyo, giingong nagsugod ang kayo sa panimay ni Evelyn Mahusay. Si Dino nga usa sa mga nasunugan, way laing na bitbit gawas sa parador og TV. Kaya waman kanang masunog nga gidikanan sa sunog sinudanan, wa may tao ano na. Nag-abot-abot ang mga bumbero sa lugar apan tungod sa kalisod sa agianan, wa na makanaog pa ang mga fire trucks. Tulo kabalay ang naugdaw, samtang usa kabalay ang partially burned. Kayo actually, ug arita sa ubos, ang tawag sa color is Upper Laguerta. So, ningsod ang atong mga responding fire trucks sa nag-agi sa Salinas Drive, sa ubos nga portion, malisod sa saka. Ari punta sa dito sa Beverly Hills, ang atong agyanan, daghang kay fire truck nang responde sa ubos ug sa ibabaw. Ang sa ibabaw por nga side, di sa maglisod ka kanaog. So nahangyo mi sa atong pasalamat kay sa mga fire volunteers, sa mga penetrators, nga mo'y nalugsog sa ubos. Ang atong mga fire truck sa bureau, nga dagko kistanan, mo'y naghuwas sa ubos, kaya nagkuha lang tag engine relay. May atong ibot. O, gisumpay-sumpay na ito, nag-horse relay tao. Gibanabanang ana sa 40,000 pesos ang danyos sa mga balay nga ginama sa light materials. Jinky Bargyo, News 5. Bukas na isip parking area ang nahimutangan sa city center sa Barangay Camagayan. Formal nga gi-turn over sa Cebu City Government ang pagdumala sa parking ngadto sa barangay. Matod ni Barangay Kapitan Raquel Avila, 20 pesos bayad sa parking sa unang usa ka oras ug patungan og tag 10 pesos ang mosunod nga mga oras. Bukas ang parking gikan sa alas 6 sa buntag hantud sa nasa alas 7 sa gabi. Ilang gamiton nga pay parking area ang luna samtang wala pa magsugod ang pagtukod sa condominium alang sa mga empleyado sa City Hall. Magdula mo eh. Nami kuhan sa mayor na ang barangay sa mo kuhan ang parking area. May handle, take care ang sa manage. Tao gipamusil sa managlahing insidente ni adtong weekend. Duha kanila ang namatay. Ryan Sorote, Sugin Limi. Nagkagubot ang mga tambay din sa Barangay Pahud, Dakbayan sa Lapu-Lapu kagabi, human gigukod og gipusil ang dispatcher nga si Albert Ramirez. Natumba, mibarog pagbalik og midagan ang biktima apan gigukod kini sa mamumuno, hinungdan nga nakaan ko'y tinigtulo kaigo sa iyang lawas hangtod nga na corner ining iskina. Wa na mitiwas og pusil ang biktima og yanong rang nilakaw palayo sa crime scene ang wa mailing na musil. Gitabang sa mga tambay ang biktima o gidala sa tambalanan. Gilagway nga usa ka badlungon nga dispatcher si Ramirez. Buhay pa, ginawa pa man. Wa siya giingon. Unom ka balak gikan sa kalibre 45 ang miigo sa lawas ni Richie Amodia nga gipusil pasado launa sa kadlawon kagahapon sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Ging nagsakay og motorsiklo ang nagpusil sa biktima. Na-recover gikan sa biktima kining unom ka gagmayng pakete sa gituang Cebu ug mga nilikit nga tinfoil. Kontra og kalambigitan sa drugas ang mga anggulong gisubay sa kapulisan. Di, akong nadungog yung kanina, buto-buto rin siya. Nya kuhaan mo ko diri sa akong guardhouse. Ako na nadungog buto, mga 1-5. So, nagtuo ko nga, diri nga side, ginamon ko diri babae ni Syagit nga. Kundi akong gigawas. Pag adto na ko, pag pangutanan ako niya nga, naunsa ka ma'am. Siya nagipusil diha sa kuhaan kilid. Muntong ko asa manapit. Muntong pag sinadiha, pag lilin ako dito na, nakitaan na ako itong tao nga, bulagta na diha sa git. Matod pa sa inahan, kagabi inisulti ko ning biktima nga nakadawat na ni siyang mga threats. Pero wa mo sulti ang anak kung kinsa ang nagbahad niya. Pero ingon ang inahan, di man kuno ni mamaligya siya pero mugamit kuno ni before nga nagbag-o na kuno unta. Niatong Sabado sa gabi, dinhi sa Kansaga Bridge kay pamusilisab sa nagmotorsiklo ang duha ka biktima nga silang Benjamin Cabilan Jr. o Clemente Cruz, puro sa mga tagaliluan samtang nagsakay og motorsiklo. Droga susaba ang gisubay sa kapulisan nga mo hinungdan sa pagpamusil. Kasamtangan pang nagpatambal sa ilang mga samad sa ospital ang mga biktima. Gisundan ko nun sila ma'am.
gikan liluan padulo uli naman nila padulong sulod sa Mandawi na ang gabi ra ni ma'am na naka-storya na ko ma'am nga naga-helmet og itom, naga-jacket og itom na bugason kuno naong na niwangon. Patay sab sa Salito Lianes, kinsa gipawan og bala sa wa mailing mamumuno niadtong Sabado sa kadlawon. Nag-inom ang biktima di layo silang panimay sa sitio Bridgeside, Barangay Pahud, Dakbayan sa Lapu-Lapu, diyang miabot ang duha ka motorsiklo. Suway pang midagan ng biktima, apan naabtan gihapon kini sa gunman. Ang kalambigitan inya sa iligal nga drogas, moy sa samang gisubay nga motibo sa krimen. So basin pag-abot siguro sa mga kuan ni dagan siya nga rin mo murag diha sa naigo, diha sa na trap. Abtan gid siya. Wala mo trabaho. Wala kung taday? Wala man. Ano kaya gano'n ka na siya sa minto ni mo? Baklang ganan. Ryan Sorote, News 5. Hangtod karon wa pay suspects ang kapulisan sa pagpatay sa duha ka pulis sa lungsod sa Moalboal. Gidudahan nga usa ka dili legitimate police operations ang nahitabo. King Perez, Suginlimi. Suma sa report nga nadawat ni Police Regional Office Director Tom Banyas, wala pa'y suspect ang mga nag-imbestigar sa kamatayon nila ni PO3 Fabio Fernandez ug PO1 Alracid Jimlani. Ang usa nga diha sa hitabo nga si Israel Ocariza, misurrender kay nahabili ng iyang motorsiklo sa nahitabuan sa krimen ug anaa na sa kustodiya sa Moalboal Police. Samtang nga mga gingong dinakpan sa kapulisan, wala nang sab igkita. Gidudahan nga dili usa ka police operations ang nahitabo human migawas sa mga istorya nga ang namatay nga si PO3 Fernandez adunay kalambigitan sa pag-operate sa gidili nga droga sa lungsod. Sa inisyal nga impormasyon nga nahipo sa kapulisan, pusil sa namatay nga si PO3 Fernandez mo'y gigamit sa pagpamusil. They were able to recover slugs dun sa namatay ng mga pulis, may makakuha rin tayo ng forensic data as to the origin of the gun. Sumala sa official report sa kapulisan, nag-serve og search warrant ang kapulisan batok sa usa ka Michael Aquino nga gi-issue ni Judge Leopoldo Cañete sa Barili Regional Trial Court Branch 60. Apan unang gibutyag ni board member Christopher Baricuatro nga dili usa ka police operations ang nahitabo. Magkita kami, maitanong ko sa kanya kung ano talaga yung sinabi niya, kung anong alam niya, baka may alam siya, hindi makakatulong sa atin. Gipasabot sa pangu sa kapulisan sa Rio 7 nga dili usa mapatuman ang reward system sa pagtudlo sa mga suspect sa kamatayon sa duha ka mga pulis didto sa Moalboal. Kinahanglan usa nga mopakanaog og warrant of arrest batok sa mga suspect ang usa ka korte, usa makahatag og mga reward. Gusto ko nga mag-appeal sa atong mga kababayan doon sa Central Visayas, especially where we are assigned, pagtulungan ho natin to. King Perez, News 5. Subject sa usa ka drug buy bus sa lungsod sa Tuburan, milabay og granada dihang gidakop sa pulis. Nakabuto ang granada samtang napusilan sa pulis ang pusher. Ray Pasaporte, Suginlimi. Samaran ang subject sa buy-bust operation sa lungsod sa Tuburan nga milabay sa usa ka granada. Si Junald Navarro Kalaunan, 25 anyos, taga Barangay 3 sa lungsod sa Tuburan. Napusilan sa walang paan ni P1 Maverick Pulutan niadtong Bernes sa gabi sa Barangay 2. Pag-test by ginis Pulutan, mo ni nag-test by gid. Ya, dakop na unta niya. Ning ko to ang grenade. Limang taon niya sa bulsa. Siyang bulsa. Tuto ng grenade, pulutan pagkabantay, atras, yan ipusil. Na higo sa dire, paa, subject. Ilabay din ng grenade. Layat nis pulutan, hapa. Nakuha sa kapulisan ang large og medium pack sa shabu para pernalya, cash nga 400 pesos nga gituhang halin sa suspect. Siya, di mo patay ko ba't mag-unong ganyan? Pag-abot ni din tungura. Diri o. Ibu yang gana yang bulsa. Sus, granada man. Kubuak pang kanip mo, granada mo. Sus, pag pitik spin. Tagak ni diri, amor diri gitu na padung kay.
Kining katri mao'y gilingkuran ni Hugan samtang nagpatato ang suspect na igo sa liog sa Splinter sa Granada si Jason Hugan nga usa ka tattoo artist. Si Leonidas kinsa pag-umangkon ni Mayor Democrito Aljun Diamante kuyog atol sa operasyon. Nagkanayon nga si Kalaunan mao'y binlanan og shabu sa usa ka drug personality sa lungsod nga nadakpan kaniadto. Naglingkod sa lantay ako ding giana. Si Piat manggugugo kay giana liab na ko siya, wala na kumana yung kamot. Ito nakakuot pa siya sa Granada diri, wa may magtuong na si Granada. Beto, sa part patian ko niyo, di lagi kay na po gagawasan na ni. Ray Pasaporte, News 5. Mga sakop sa kapulisan dili na magduha-duha sa paggamit sa ilang armas sa ilang operasyon batok sa gidili nga drugas. Ilang namatikdan nga mga armado na kini ug dili usa magpanuko sa paggamit sa ilang armas. King Perez, Suginlimi. Subay sa nakuhang report ni Provincial Intelligence Branch Head Police Superintendent Rodolfo Albutra, sumbong pagbaligya og illegal nga drogas, direct assault og illegal possession of firearms and explosives, ipasaka batok ang Ginald Kalaunan. Kinsa mipabuto sa usa ka granada, human sa usa ka buy-bust operation dito sa lungsod sa Tuburan. Napusilan si Kalaunan samtang naigo sa Splinter sa Granada ang tattoo artist nga si Josian Hugan. Nagpatato si Kalaunan kang Hugan atol sa buy-bust operation. Matud ni Police Superintendent Albutra, gikinahanglan sa mga operatiba ang pagpamusil tungod kay armado si Kalaunan ug nakapabutok kini Granada. He was once a subject of a search warrant operation by Tuburan of the same offense, Republic Act 9165, but was able to elude arrest. Gipasabot sab ni Albutra nga dili kalikayang adunay mapagan sa mga operasyon sa kapulisan. Sa mga milabay nga operasyon, kadaghanan sa mga sospek di na mahadlok sa pagsukol sa kapulisan. Alang kang Albutra, igo na nga hinungdan nga pusilon sa mga pulis ang sospek kung adunay klaro nga hulga gikan niini. We will not hesitate, they should not hesitate to use the necessary force kung in case their lives and the lives of the civilians and the surroundings are already in threat. King Perez, News 5. Duha ka babay ang nangambak sa duha ka taytayan nga nagdugtong sa mainland Cebu ug Mactan Island niadtong Sabado sa gabi ug Domingo sa kadlawon. Usa kanila ang namatay samtang anaa sa tambalanan ang usa. Leslie Caminade Vistil, Suginlimi. Sa kuha sa CCTV camera nga nagsilbing mata sa mga kalihukan sa duha ka Mactan Cebu Bridge, nakita sa Marcelo Fernan Bridge kining usa ka babay nga nagsulob og puting t-shirt. Pagka alas 11:45, nawala na ang maong babay ug nasayran nga miambak kini ug mitugpa sa simentadong dapit ubos sa taytayan. Gisubay pa sa kapulisan sa Dakmay sa Lapu-Lapu kung unsay hinungdan sa pag-ambak sa biktima nga wa pa mailhi sa pagkutlo ni maong balita. Ang nakita na mo nga dunay mga tao nga nipaingon didto nga nisulti nga dunay ni ambak. So kami sa ni ana dahil mi sa area ni responde mi. Then gi-cord na mo ang area. So mao na sa initabo wala gid mi matumbok nga mapangutan na may tungod anong kuana hitaboa ba. Wala pa ni siya identity kung kinsa ni siya mo paning so taon kay galakaw ni siya from Mandawi side going to Lapu-Lapu. So most Pagka alas 2 sa kadlawon, laing babay na sab ang niambak sa unang Mactan Cebu Bridge kinsa naluwas sa mga tao sa Seaside Barangay Paho, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Lari ko sa bangka mo, tabangi ko niya ba, layot gid. Ito, ilaw tabangan, pag ato ito nakita mo itong kuwan. Nagtingaya na ba? Usa sa mga mitabang sa biktima miingon nga nanimaho og ilim nung makahubog ang maong babay. Gipangutana pa kini kun nganong magpakamatay ug mitug-an kini nga nag-away sila sa iyang kapuyong langyaw. Naabtan sa news team sa Tambalanan ang langyaw apan nagdumili sa pagluwat ug komento. Plano ko sa mga itong kabayan sa iya panbog sa iya pangan ba. Nanitugan man sa Maricel Pirales. Notara sa bukuya ug usay hinungdangan nag-idom ka sa mari ko no away-away kalip nga partner ba. Matod sa hepe sa kapulisan sa reyon nga di gyud mapugnan ang pagpakamatay sa gustong moambak sa mga taytayan. Hinuon konsultahon niini ang mga mayor sa duha ka syudad pagtubag sa mga pangitabo sa mga taytayan alang niini nga ang pagbutang og dugang pulis sa lugar makapaminos sa mga insidente ug di na lang paagian og mga pedestrian ang taytayan posible sad nga supakon sa mga tao. Kasi napakahirap naman dami naman kasi dumadaan dyan na nagko-cross na lang. How are you to know na yung nag-cross yan biglang tatalon?
Leslie Caminadi Vistil, News 5. Gipadadaan na sa LTFRB 7 og show cause order ang Librando Transit Incorporated pag-explicar kung nganong di sila angay silutan nunot sa pagkalambigit sa usa sa ilang mga bus sa aksidente nga gikamatay sa magsuon nga taga Barangay Guadalupe sa dakbayan sa Karkar niadtong miaging semana. Andrea Patenya, Suginlimin. Unod sa show cause order gikan sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board, mao ang pagmando sa Librando Transit Incorporated sa pagsumiti og police report sa insidente, mga dokumento pagpamatuod nga nakatabang sila sa kabanay sa mga biktima, drug test results sa mga drivers ug labing uhing motor vehicle inspection report sa ilang mga bus nga gikan sa Land Transportation Office. Gihatagan ang Librando og 72 hours sa pagsumiti sa maong mga rekisito alang sa ilang hearing karong Nobyembre 27. Sa wa pa nadawat sa Librando ang maong show cause order kaganiha, gipadadaan na sila og suspension order sa ilang 5 ka mga bus ubos sa PUB franchise nga epektibo sugod niadtong Biyernes sud sa 30 ka adlaw. Actually na sa atong kuana na doon natin memorandum na last 2011 nga. At ang mga units basta may involve ang accident nga doon ay physical injuries or resulting to death, doon na suspension order nga ipahamtan sa opisina. 30 days suspension order. Regardless, sir, if kanang may sala o wala. Magdepende unya sa resulta sa hearing, diin mahimong mapamubaan ang suspension period sa Librando Transit. Gawa sa 5 nila ka mga bus, gisuspenso sab ni atong Nobyembre 14 ug 30 ka adlaw ang Sunrays bus nga dunay plate number nga GXU 557 human nalambigit sa aksidente sa Barangay Pitalo sa lungsod sa San Fernando nga gikaangol sa di mo menos na po ka mga pasahero. Matod sa LTFRB, ang silot nga gipahamtang sa 2 ka bus lines magsilbing leksyon sa uban pang mga bus operators nga maghinay gyud sa pagbiyahe hilabi na karong holiday season nga kusog na sab ang tingsakay. Ato lang yung pahimano, pahinay-hinay lang ta para paglikay sa disgrasya, paglikay usab ini nga mga suspenso nga mapahamtang nato nila. Usab ko ni sa programa sa ato opisina nga pag-educate sa atong mga driver na maghinay-hinay din sila. Andrea Patenya, News 5. Karong Huwebes sa alas 2 sa hapon, gikatakda ang 11 pagdungog sa 5 ka motion nga gisangat sa habig sa depensa sa subay sa kaso ni Attorney Noel Archival ug mga kauban. Gipahibaw sa habig sa prosecution nga andam na silang moatubang sa mga akusadong pulis nga sakop sa Highway Patrol Group. Lakip nga moatubang ang nag-inusarang survivor sa ambush nga si Paulo Cortez. Giulagway ni Attorney Democrito Bercenas nga delaying tactics ang gihimo sa depensa sa pagsangat og 5 ka mga motion sa korte. Nasagmuyo sila sa kay dugay duha ka buwan na ang milabay wa paghihapon milusot ang warrant alang sa kasong multiple murder batok sa mga akusado. Hustisya ug tungod sa hustisya para sa mga nangamatay ug sa mga pamilya sa mga biktima, kinahanglan nga i-issue ang warrant of arrest. Kinahanglan na sa rules of court. Nibisita sa buhatan ni Vice Governor Agnes Magpale ang presidente sa Vice Mayor League of the Philippines kun VMLP nga si Manila Vice Mayor Isko Moreno. Tumong sa pagbisita ni Moreno ang paghangyo sa kapulisan sa pagpaligon sa ilang seguridad sa mga vice mayor ug nga personal nga makiginabi sa ilang mga miyembro. Kinisubay sa pagpusil patay sa usa nila ka miyembro nga si Villaba, late Vice Governor or Vice Mayor Claudio Martin Larrazabal. Gitataw ni Moreno nga gihinayan sila sa investigasyon sa kapulisan ug gi-question sab niini ang pagtangtang sa kapulisan sa security ni Larrazabal pila ka adlaw sa wa pa kini gipatay. Nagtataka kasi kami na bakit pagka mayor ang namamatay ang bilis nare-resolve. Pagka vice mayor parang lead pa lang ang tagal-tagal na. So it's a worrisome. Ipahigayon na itong Sabado ang groundbreaking ceremony alang sa bagong buhatan sa Mandawi City Police Station 2 nga ipahimutang tapad sa dakong mall sa may dalan AS Fortuna. Ray Pasaporte, Suginlimi. Duna na unyay bagong buhatan ang Mandawi City Police Office Station 2 nga ipahimutang tapad sa G Center Mall sa may Dan AS Fortuna.
Kini human gipahigayon ang groundbreaking ceremony niini niadtong Sabado nga gitambungan ni PNP Chief Alan Purisima uban ni Mandawi City Mayor Jonas Cortez. Matud ni Purisima nga dakong tahas ug hagit sa kapulisan ang kanunayng pagmintinar sa kahapsay ug kalinaw sa ilang tagsa-tagsa ka jurisdiksyon. With an undeviating guidance of our President, His Excellency Benigno Aquino III, and our Secretary Marojas, we in the Philippine National Police never stop to win the generous support, cooperation, and involvement of the community by unceasingly sharing our commitment of refining the quality of police service with the goal of not simply meeting the demand, but to surpass it. With not only to our local police, but also to the National Police Force in general. The Aquino administration adopted public-private partnership as its flagship program. Subay sa pinirmahay sa Memorandum of Agreement, ang Jacinter Mall Management mao'y muabaga sa gastuhan sa bag-ong police station nga gilaumang mahuman sa buwan sa Abril sunod tuig. Nasayran nga ang police station to kasamtangang anaa karon nahimutang sa barangay Subang Dako. Ray Pasaporte, News 5. Siyam ka barangay sa Dakbayan sa Subo ang makaangkon og bagong ambulance. Makatabang unya ang maong mga ambulansya karong kun ugaling dunay mutumaw nga emergency. Mubalik si Ray Pasaporte. Ang pagpanghatag og ambulansya sa Cebu City Hall kabahin sa programa ni Mayor Michael Rama pagpalapad sa emergency medical service sa Dakbayan. Nakita kini sa mayor ang dinaliang ayuda sa katawhan ilabi na ni adtong mga dunay sakit. Makaangkon unya sa mga bag-ong ambulansya mao ang barangay sa Lusaran, Calamba, Buot, Dulho Fatima, Tagbao, Sudlon, Basak sa Nicolas, Agsungot ug Tuong. 18 na, plus napagita another 7 para diri sa urban north barangays. Laing 7 ka barangay ang mahatagan sab sunod buwan. Giklaro ni tumulak nga di tanang barangay ang mahatagan og ambulansya. Kay ila kining gicluster diin ang usa ka ambulansya tulo ngadto sa 4 ka barangay ang makapahimulos niini. Sa di pa ihatag ang ambulansya, kinahanglan unang ipaubos sa pagbansay-bansay ang 2 ka driver ug 3 ka registered nurse nga mahimong sakop sa paramedics alang sa standard emergency protocol. Nga dili man parehas kaniadto ba nga ang ambulansya mudagan lang driver nya nay karga pa sakiton, kinalang naagi proper pre-hospital care. Ang barangay una ang muhatag og honorarium sa mga paramedics kay gipangitaan pa og pundo sa syudad. Well, honorarium based ni siya. No? This is part of the program sa ato sa mga barangays nga to have it their own initiative, no? Sa atong mga kabarangayan kay magka-benefit ini ilahan man sa mga constituent. Ray Pasaporte, News 5. Sama sa matag boxing match ni pambansang kamao Manny Pacquiao, nagmingaw gyapon ang kadalanan sa Cebu aron apngan ang duha niini. Dunay free viewing, duna say pay-per-view. Gisuroy ni Jinky Bargao ang pipila ka mga dapits nga gitapukan sa mga Subuanon atol sa away nilang Manny Pacquiao ug Chris Algieri. Sayo nga gi-set up kining dako nga screen sa Apas Barangay Gym alang sa away ni Manny Pacquiao ug Chris Algieri. Libre ang pagtanaw sa mong boxing, gani do na pay raffle nga bugas ang kapitan. Bisan og undercard pa lang, daghang tawo nang hinay-hinay nga nagatang sa main event. Gawas sa gym, daghang mga hotel sa Sugbo ang dunay pay-per-view. Sama ining hotel diin sa kantidad nga 600 pesos, makatan-aw ka na sa away, do na pay libre nga paniudto. Dihang isugda ng away, nagsugod na sa bugsyagit ang mga tao, agig pagpakita sa ilang suporta sa pambansang kamao. Sa matag igo ni Pacquiao kang Algieri, di kapugngan sa mga nananaw ang pagpadayag sa ilang emosyon. Human ang 12 ka rounds, gideklaron si Pacquiao nga nananaog via unanimous decision. Din mitumaw ang nagkalain-laing reaksyon sama ining tulo ka magbarkada. Okay ra ang ipakita. Yeah, tanaw ni mo, kinsa may sunod ang ngayon maaway ni Pacquiao? Siko ang yun ta. William Mirader. Nga naman. May kabas-mas ba?
Dili man to ka kumbati si Kon. Wala lami. Dili kayo kumbati ang duwa. Dagan ya. Basta way daganan. Jinky Bargio, News 5. Si Jinky Pacquiao to kabalita, no? Dili si Jinky Bargio. Jinky Bargio, yeah. Congratulations Manny Pacquiao, no? Yes. Pagkanindot sa atong gipamati karon nga sa pipila kay gayon ginoyo gitang gitagano. He made us proud. He made us proud, I mean. Imagine basketball player, congressman. Yeah. Karon he's gonna be one of the probably the best boxer. Pound for pound. Yes. Well, I don't know. Artista pag yun ko no. Artista pag yun ko no, singer. Pero gihandom karon ni Congressman Manny Pacquiao, Attorney Georgia nga makaaway na gud niya ug mao gini gikahinaman sa kadaghanan si Floyd Mayweather. Yes, he dugay naman niyang challenge. In the beginning sige mo putog challenge si Floyd niya yung ang atong mga boxing promoters, no? Kinahanglan na gyud nga may tabo na gyud. No? Kay I think si Manny is already what 36 years old. Yes. How old is Floyd? I would not know. More or less paparehara siguro. Okay, so okay ra. Bisan pag unya sa mag-away basta same. Si Chris Algieri wa kuno about. That's what I heard, although with all honesty wala kay ko nakakita gyud sa match, Glenn, no? But I did watch some part, but since I am not a boxing expert, it seems like that sige lang siya dagan in my opinion, in my humble opinion, but I think that's what everyone is saying anyways. Kay bawo ko ang kababayan-an gisayangan sa iyang kagwapo. He's too handsome. Kanang usika iyang now. Oh my God, he's just too handsome. But he is a very well qualified person, as she told me to research. He's he holds a master's degree and all. Marag sayang kaayo. Doon na say damgo. What is his dream plan? Gusto niya nga magamit niyang iya kay bachelor's degree sa nutritional science or nutritional management sa New York Institute of Technology. Oh, see, very smart pa. Oh, niya kickboxer pa gyud. Yes, sayang kaayo. Nang di na lang siguro siya magboxer. I think so, dapat dili gyud. Kunya dako nga kaning regalo sa atong mga Pilipino mao ang kaning kadaugan ni Pacquiao. Yes. Kay Christmas naman, no? Yes. Og 31 days na lang, Pasko na. Nakapalit na ka og regalo, Georgia? Wa pagitaon Glenn, and I have so many inaanaks. Apan kung wala niadto wa pa makapalit, niadtong buot makabarato, mahimo na silang mamalit og mga regalo sa night market sa Maidan, Colon nga gibuksan niadtong Nobyembre 15. Nindot na yung mga night market. Yes, makabarato. Lakip kini sa tinuig nga proyekto sa Cebu City Government alang sa umabot nga Pasko. Diin tumong nini nga mahibalik ang dungog sa labing unang dalan sa nasod nga sentro sa Patigayon, ang Colon Street, no? Is it? Okay. So those of you who needs to buy gifts, go visit. Makabarato. Karon kinahanglan nang kita magtinipid with magbinarato naman gyud 31 days na lang. Exactly. No? 1 month more to go. Maukadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya kini si Glenn Soco. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, kay di lang kutob sa balita. Aksyon!